Maayong adlaw na tong tanan diha, no? Mga kaigsuonan ko ni Kristo, maayong adlaw na tong tanan, and I hope all is well. Pasensya gid kayo kung karon pa ta nakapahigayon sa atong halangdon kayo nga presko, no? Medyo na busy lagi na atong pisina. Pero without further ado, ladies and gentlemen, ang mga rason kung anong dili angay pangitaon ang presidente sa panahon sa calamity. Una, presidente kini. Presidente nga performing. Dili siya ganganga, dili pariha sa mga nauna. Ikaduha, naa kini siya ay kasing-kasing para sa katawhan. Dili niya makaya og lantaw nga naglubog sa baha ang iyang tugkaran. Ikatulo, ang iyang pagkamatinabangon, makita ninyo kini base sa iyang track record bisan siya pa ang mayor sa Davao City. Kung nangayo kag tabang, dili magduha-duha ang presidente, Maakino o Maromualdez pa ka. Sunod, ngano mangita man mo sa presidente? Pangitaa una ninyo ang kapitan sa barangay o ang mayor sa inyong city. Capacitated, prepared, and trained ang mga LGUs. Dili sala sa gobyerno nga ing-ana ang sitwasyon karon. Under Republic Act 10121, an act strengthening the Philippine Disaster Risk Reduction and Management System, providing for the National Disaster Risk Reduction and Management Framework, and institutionalizing the National Disaster Risk Reduction and Management Plan, appropriating funds, therefore, and for other purposes. Nasaan ang presidente? We need to protect that one person to lead the country. Even PSG, ilan ang duty to be strict with the president. And lastly, ngano mangita man mo sa presidente? Usay gusto ninyo mahitabo di ay sa iyaha. Magsalom-salom siya sa baha ug iyang higopon ang tibuok pita. Magdupa-dupa siya para muhawa ang bagyo. Di masiguro tabogo, no?